Ayo. Pre. Pre. Kasi mari na nang Ay, tago pre. Kit ano tika pre? hawa mo ka tago mari. Ay, musugot ako kulo mari. Di are li ko pre kay nanukot ko sa gihom nga kwarta ba. Kina kay ito ay wala ka tuig. Nalasaom na to ni mari oy. Wa mo ko'y kwarta pa karon mari. Wa mo gud mahalin akong uling oh. Nya. Wax pa mari, so bagay ta ko kulo ko kita ko bugas eh. Bakit kabayad? Nya sigag sugal pre. At wag tarian. Tungit. Nya karon kay kabayad? Di na maayo pre. Dugay na ba kinangutangan? Duha na ka tuig. Murag usod sa aran. Saom na to ni mari nga. Wa mo jud ikabayar, wa jud kwarta. Tang nahalin lagi tani upuan uling nako. Wa mo ko ni kuha agot. Ingon makawa ko nuros minahuna. Di mo rin ka sa purwis. Kasi itugan niya tikaw. Imo biyang itim, imo iprinda. Na itugan niya tikaw lagi. O sige tukan. Tataron gitu ka tukan ka. Ay, ma'am. Nagay kaila ma'am nga kuan ma'am kanang product lipat-lipat ma'am. Ay, wala silingan. Imo silingan asal tepi tambalay ma'am. Nade ay, nade. Ngano day sir? Kuan mong good ma'am kay nag-survey ko ma'am sa katong mga kuan sa purpose. Ay, sa purpose sir. Sakto kay sir. Naku isumbong nimo sir. Oh, unsa mang isumbong nimo ma'am? Aw, anim gini sir. Ang release sa purpose, isugal niya. Yang itim iprinda. Doy kay yang anak. Oh, mao ba ma'am? Kisam nang pangalan na ma'am. Dados lipat-lipat ba? Sugal kay na. Hasta yang anak, di pa itag gamit. Sinilas, buslot ton. Isugal ang kwarta. Kuan sa release. Ah, sige ma'am, ako na lang hapiton kay nag-survey mo po ko. Ayo. Sa man, yo. Kanang taga DSWD ko dong, nag-survey ko dong, asa na imong paparon dong. Wala man diri akong papa, sir. Oh, ikaw na lang akong interviewon dong. Aw, sige, sir. Dong nagsikag eskwela ron dong. Wala na ako na eskwela, sir. Ay, kaya undang ako, sir. Nganong niundang mo ka dong? Ang kay pauwa mo ko, sir. Kaya ako sa nilas, mga gisi-gisi. Kaya ako sa nila. Sige lang balik. Oh, wala ka palitis imong papa re. Wala, sir, ay. Nga, mong i-release niya, di ka palitan. Na, ay, ang release, sir. Kaya iyaram na ipantari, sir. Manari din na, manugal din na imong papa re. So, karon kay nakuha kayo akong papa, sir. Unya, wala lang ka palit yung pang-eskwal sa eskwelahan. Wa, yun, sir. Maulang gaya ko ni undang ko, sir. At tinuod itong report daw nga sugarol ko na kayo na imong umahan. Tinuod ito. Tinood kina, sir. Ah, sige dong. Oy pre, wala ka mo ato, nagkirikirag mo lagi ka diha. Oh, ano day? Di ka day. Gikan ko sa release. Pre kay karon na ba atong release sa purpose? Aw, wala ka kibaw pre nga release ron pre. Wa mo ko kibaw pre, release ron. Mau ba pre, dagpila mo kuno pre. 5,000 ako na dawat ron pre. Tara. Mau ba pre? Wa ba ginag pa bawas ako pre? No release ron. Bitaw pre, ganina bitaw pre nga nag linya ko, amo ko kadungog sa imong nga gitawag pre, sunod ra man ang tata. Sus, magkatog tinuod ni Marik sumbong no. Time para good pre nga no. Sumbong man ka pre nga. Pag-usap na mo ganina. Nukot mo to siya ko pre niya, wa ko ikabayad ba. So, magyaw-yaw. Hapit din ako tatara. Lah, saon na nimo pre? May pag-imong tong susiyon dito pre. A few moments later. Sir, kaya ka nag-abot na sir? Oh. Mayo, nga naman day. Nag-release man dahil ko no sir sa purpose nga nga nung wa mo kospirol. Oh. Ikaw man ito si products lipat-lipat no? Tantang man ka diri sir kay na may reklamo dito nga. Ang release ko na nimo imo ra ipanugan. Yang imong itim imo pud kunong giprinda pod. Ang imong anak wala eskwela. Mo nang wala nakatuspirol. Isa po nag-report na sir. Anay nag-report dito. Basta kay gi-report ka dito kay kuan ko no, napakul kay daghang utang, wapakul kang bayad. Yan din lagi ko kumindara na sir.
Ato lang niya dito sa kwans. Ato lang niya dito sa pisina. Oh. Tay, itong Mari sumbong da. No. Mari, asa mo karon? Ipasok ito. So, what's up mga ka-Jimsog? Start to shout out now. Shout out dahil ka Marijin Bawa o ka Dinawin Carlos o ka St. Vincent sa Bandal o ka Agtangs Vlogs Piran. O mora na ako guys. Og shout out ko kang Terry Olivar, kang Milok Sinadan, JR Sinadan, kang Limel Olivar, kang Arnen Olivar, kang Chunay King, kang Ching Layaog. Mora na. O shout out sa dahil ka Harvey James Carlos. So mora na. Ay, shout out ko kang Jeremy Pilayo, kang Rani Anais. So, Bye bye.